Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nun labida tayo anay Kapitan Enteng. Sa dinuti ko naman na panan ni Badong mo, Maray. Ijay Isabela, Maray. Inayabantay kasinsin na ijay. Tagapas da ka naw. Kahit ape ade kasi morot ngay. Asino ngay timang pakan kadagiti manok may. Ay, sa bagay Ngamnay, duwalaang nga aldaw ni Badong ko ijay Isabela. Ngam mail-iliw akaw. Na, Wun Maray, sobra ti iliw ko kankwana. Jak pa yan makapangpangan ka po iti iliw ka. Tirpuli ka pa, Maray. Ah, Madamdama, ang mga no ag-Christ kaditan. Anya ti bagbaga Maray, jak maawatan. Awan, mala, ibagamon no anya tigatangan. Ay, kuwa ko mamaray. Sa anak ngamen ang makapangpangan, gapo iti iliw ko kinibadong ka. Sa ita, awan pa'y lamot sida ka na imas. At na jak makapangan. Ay na, Marituyang. Di mo pala idiritso nga umutang ka. Ay wun maray, kasta nga ron ti bagak ko ma. Umutang ako maiti corn beef kan itlog. Sige. Kan lungganisa maray, kan hotdog, kan 5 ababasit a sardinas, kan asukar maray, kan kapay. Aya, nalamabit lang, tekan ka, adoy, tiututangam. Ha? Nay, may samot a corn beef day tamaray. Kat nagado jay imbagak. Day talang ti pautang kukan ka. Style mo, bulok. Dramaan nakpay tapno lang makautang ka. Sana bali maray, no sumangpot ni Badungkaw, adan to pagbayad kaw, tanapan nga rod nakigapas. Ay, uray pay. Di ka kaya tapautangan iti adaw. Gaputa nagbayag kang agbayad. Innam abulan, sakbay agbayad ka. Ha? Nala, no di mo kayat nga laan day ti may salata a corn beef abasait. Sige, agawid kan. Tado pa'y tinaskan nga ramiday. Anya kamutin maray, kasladyak agbayad. Basta di ka kaya tapautangan iti adaw. Gaputa siyak manan tilugay. Alah, marito yan. Agkapi ka Ado titinapay dita. Apay, anak kalidliday ka, Maritoyang. Kasanong amain, kat kailiw ko ni Badungko, maray. Nalagip ko ti imay dito'y balayaw. Takas lamabag tita kamang pampanunot kin ni Badungko. Kailiw ko launa yun. Apay, mano ka di nga aldaw, nga awan ni Badong mo. Kabibiyahin na itay parbangon, maray. Ay, rumbang amaawatan ta ni Marito yang dungaw. Gaputa ay ayatan na launay ni Pari Badaw. Iso nga oray may sa oras laang ti kaawan ni Pari Badaw. Ket kailiw nan adagos. Iso amaawatan ta ni Marito yang. Imay nga raw dito enta, takasapulan na ti kasarsarita na. Wan maray, pudno ni Kapitan. Kat agyaman unay kan ka, Kapitan. Tatalaga ang makaawat kalaunay kadagiti kas kanya. Un mar, iso sige. Agkape ka. Naimas day tatinapay. Ibusim.
Na, Wen kapitan, talaga na imbag kalaunay. Di ka agdanag, taibutos kan tumanan inton umay abasing kawal. na, Una, pagyaman naklaunay maray. Kapi ka maray. Sige. Igupam day takapay nga ado te gatas na. Wen kapitan. Sige, imangan ka iti tinapay anapalamanan iti hamken itlaw. Kanan ko man ni panag. Ay sus, day mas day ka. Tadapay chis na. Ay wen kapitan, agyaman ak unay iti kinaanos mo kanyak. Ay naimas kapitan. Malaibusim ti tinapay. Awan ti parikot. na, Bayamon ni kumari. Kasta talaga. Be kind to your kumari. So, sige. Ipaibus mo kan kuha na titinapay. na, Sa dino ti papanandunga. Ta nakakalugong kami iti adaribo na payabiyab. Kas kala turista iti day taalangam Ay, mapanak ijay balay damanang Dominga. Inak itad titangdan nila kay na anagaramid iti kulungan ti manokta. Ala, ikan, tasya konti mo paniji ilay. Tagumatangak iti naimas asidain ta. Kain sigurado nga umay to ni Marituyang, kit makipangan. Anya? Amumut na di ako maray. No kasta nga awan ni Pari Badaong, dito'y balay ti ayuyang na. Kan panganan na. Amom ka di inteng, Jack magustuhan ti araramidam. Impakan mo amin kan kwa na dagiti tinapay. Pinabalunan pa'y idinagawid. Kasta talaga. Nangangarat kat malidliday jay tao. So anas kan nga ay wimut. Impakan mo tay para kumakanyak at tinapay. Akas lasi ka tinagluto iti ham kan itlog apalaman na. Bayam kadilatan, dungo. Kakasam kadilatan ni Marituyang. Ay saan? Na. Di mo ay ayabanday jay diti balay. Na. Marwam. Ala, inakon, rumwarakon, intay. Sige tayo nakbatan iti tsintaan. Inak gumatang iti naimas asidaan. Ne, Marituyang, imbag ka pa'y. Mayat ti panagindayon mo diti paraangan niya. Wen maray. Nagmayat ngamin ti agida dito'y indayaw, tanalamiis dito'y sirok ti mangga. Ala, labsan ka pa'y nga rod maray. Tama pa, nakdita balay damanang Dominga. Mapan ko man itad titangdan nila kay na nagaramid iti kulungan ti manok me. Wen maray. Ingkan, tamaturugak man dito'y indayaw. Sige, inakon. Sige maray! Ay, nagmayat ti rumidap anak kaindayon. Ay, hiridap ko man kita. Sige, tuyang my love. Agindayon kalatawin. Maturog ka. Tabambantayan ka. Ha? Ay, wen badung ka. Nag-sweet ka mo tang badung ka. I love you, tuyang. I love you too, badong. Nagbiit ka mo na si Mangpag. Nalpas ka di adagaw, stiga pa siya ija Isabela. Wen tuyang. Kat mailiwakin ka. Isu ang nagawid ako. Kasta ka dahi ba daw? Nagdakkel ti sweldo, tuyang. 50,000 pesos. Oh, Isu nga inggatangan ka iti touchscreen a cellphone. wow! Ay na. Talaga alam na ka ba daw? Wen tuyang. I love you very much. I love you ba daw? Lips to lips ka man, tuyang my love. Badang, I love you.
badung ka. Ay, nagtagtagain na pak dito'y indayon. Ni badung ka. Iso kampay, idijay kain-inag ka. Ay na. Ay. Ang apay ngay akas jay tirupan. Ni badung kumit nga agpay suday jay. Ang kasla natataer mate. Wan, natataer ni badung ko ijay tagtagainap ka. Maritoyang, adda kalata di ta indayon mo. Uwan maray. Ay sayang, nakariingak betul. Mayat ko mano nakaturog ak pailaang aging gait. Ay. Na, apay? Amo maray. Ay. Nakasam itlaunay. Tay? Tay tagtagainup ko maray. Ay sayang launay. Anya ayatin ay tagtagainap mo. Kampay iday, si mangput ni badungkaw, kit nakatataer sika. Ha? Wen maray, ay na, nakatataer launay ni badung ko iti tagtagainap kaw. Kit, ay, naginagak kamay. Ay, Kag? ay, sayang maray. Sayang na sayang. Nagmayat ko man, ti sumarunog yam. Anya sumarunaw? Ti sumaruno ama pasamak iti tagtagainap ko. Ay, Maritoyang. Agriing kan, tanay. Agtagtagainap kan sa pailaang nga uray nakariing ka. Saan, maray? Saan nagtagtagainap? Ay, kaya't ko kumamanan ti maturaw. Barang maituloy tay tagtagainap ka. Anya? Nyala, inakon Maritoyang. Labsan ka manan dito'y paraangan niyaw. Sige, maray. Ingkalaang ta ituloy ko ti maturaw. Barang maituloy pa'y tay tagtagainap ka. Nanatuyang, nay, nakaindayon ka, may. Nakaturog ka kaday. Nanatuyang! Apay ka di ayak waraw! Disturbo ka! Ha? Apay, nakaturog ka ka din di ta indayaw? Itay pa'y la alas 3 nga gididaak dito indayaw. Takayat kumanan ti maturaw. Tabarang maituloy tay tagtagainap ka. Nagtaer ka no ni badung ka. Kat naginagag kami. Ha? Wan ko araw. Ay na, kaslapod nung adda ka inagag ko dito'y indayon itiday di atag tagainap ka. Ay. Amangan mo't nupod nung adda mga agagkan ka, nana. Ha? Oh, sino kumangay? Amangan no adda limabas dito'y paraangan nyo lalaki. Kat nakita na nakaindayon ka, nakaturaw. Iso nga inagagkan na ka. Ha? Sino ngay nga ta? Kwaraw? Diyak amukan ka, Imagination mula siguro na ita. Ay, aguray ka. Apay ka di nga imay ka. Anya ti ibagam. Umay ko singirin ti inutang mo alimagasaw. Talon na bulan ti napalabas, di ka pa'y nagbayad. Ha? Ay, wan. Ang awan pa'y mo ni badung ka. Agbayad akto ay inton agsublay. Kaano nga'y? Diyak amu basta inton malpas tigapas da. Kasta ka day? Kwaraw. Maisublik man ti saritaan ta itay. Panagkunam. Sino nga tajay lalaki anang agkanyak iti nakaturo ka? At daya? Kung kunaklaan. Ang kaslapod naw. Imagination nyo la day ita. Sige, inakaw. Ay, saan? Ha?
Dinakpay panawan ko araw. Agsarsarita tapay. Tapugtuan taman no asino tay nangagkanyak idinakaturog ha. Ay, adula amain. Sige, innakaon. Ituloy mo ti ag-imagine no kayat mau. Basta siya, innakaon. Ay, sayang maray. Sayang na sayang. Apay nga ta, saan matan nga agsubli tayo tag-tagainap ka? Ha? Tagtagainap mau. Abi maknang kakat at dabalay mo aman siyawn. Saan maray? Anya nga rod ngay. Tay, adda na tayo kalalaki, iti tag-tagainap ka. Kitni badong dayjay. Naging nagkamay, kaslain labak matan kan ko na maray. Ay, Naa. Ay, onay kan maray. Nagtaer ka nung maray. Ngam amam ka na. Ay na, kaslapod no tay endagak may. Lips to lips, maray. Ay! Naa. Kanayo nak amaturog iti aldaw. Ang amsanlat ta maulit na yatag tagainap ka. Ay na, tagtagainap laday tamaray. Ang dayamot maulit at tagtagainap. Adda ah. Ay, sana maulit muli. Ay namaray. Maulit ko mamanan na yatag tagainap ka. Na. Ay, ngamin, agayatak iti dayjay ataaw. Ni badong dayjay maray. Ngam nakatataal. Nakaturog ni Marito yang dito indayon da. Unang kail, dito yung samot ng ti pagturturugan na uray rabe eh. Ay, naluka isan pati pandiling na. Ha? Ay, pay mantaring. Hey, Marito yang! Gising na! Oh, Gising! badong anataal. Harakopan na. Oh my. Ay, saan asak ni Badong Mau? Ha? Ay, sus. Ha? Kapitan! Agtagtagainap ka kadiman ng nanatuyang. Ay, apa? Kat ipagarup mo ani badong mo ni Uncle Kao. Ha? Ay, salbag kamot abak-bakitan. Ay, urno sa mamatipan naturog mo iti indayon. Agulas kamot ah. Ha? Kanayon ka amalabsan na nakaturog dito indayon. Ah, ay kwa. Uwan. Dahito iti paborito kapagturugan. Eh, inton kuan ada nangalun-un kan kaabiklak bitaw. Ha? Ala, umunag kan, Mari. Sige, agpalami is kayo pa'y. Nagtimpla ak iti Diyos. Thank you, Antay. Malagip ko ni Marito yang analabsan mi itay kan ni Kwarag. Taapay ni Maritoyag. Hey, nakaturog iti indayon da di paraangan da. Hindi riingag, ta nakalukais ti pandiling na. Rakupin nakit din. Kay kayat mo, may. Saan mo? Si kamot dungo. Amo ko, no apay akanayon amaturog iti indayon da. Kayat na, amaulit tay tagtagainop na. Unag pa'y suangkail. Tay nataer abadong ka no tinay tagtagainop na akain-innagak na. Anya? Day tatirason no apay akanayon amaturog iti indayon, iti paraangan da. Unang kail. Yay. Tay jay na itagtagainop tay nataer ka no abadaw. Ang nakainlaban na. Limpyo ka di pa iti panunot ni Maritoyag. At least, inlabanan ka ni Badong na. Nga uray tagtagain na plaan. Adakon to yan! Nakasangpet akaon! Badong? Adakan? Wayne, kita ma, adda pa sa lubong ko kinkakan kanay. Ramanam, naimas na itaoy. Aya. Apay ngay, akaslasaan ka maragsakan nga adakon. When tamanula alawas mo ija Isabela, ngam nagawid ka na dagaws. Saan ka kumapay asimang sangpet Anya, Sige, tarumarak. Inak ijay tirsina ni Marikwanang. Iso ayag mong tay natgedam. Tay bayad ko iti utang ko kenkwana.
Apay nga adinak kayat akaabay ang maturog tuyang. Saan asikati kayat ko akaabay? Isu asigay, ingka ijay salas, ta ijay ka maturog. Anya. Jak kayat amalukan, iti pan naturog ka. Isu adinak singaan, no kasta nakaturog ka. Tabareng maitagtagainep ko manantay nataer abadong iti tagtagainep ka. Ha? Nangagmaw ba daw? Isu asigay, ingkan ijay salas, ta ijay ka amaturaw. Nay. Apay nga tuyang. Itay pa'y alas 10 ti agsapa nakaida ka dito indayan. Anyat orasan. Alas 5 iti malam. Di naksingaan. Day tamad lamat maturog di tayo indayon ng teraramide mon. Kaya't ko nga raw ang maitagtagainep ko tay nataer abadong. Agbala ka kaday, tuyang. Saan? Limpyo pa'y lati panunot ko ba daw? Ala, panawan nak di taon. Di naksingaan anak kaindayaw. Rabiin tuyang. Saan ka kadingaw may mangan? Saan? Inton madamdamapay. Kaya't ko pa'y timaturog dito indayaw. Umunagak tulatan. Una yan tay tatuyang. Di ka pa yun makatulong iti trabaho iti balay. Gaputa day tala maturog dito indayon teraramidan. Di nakpakibyangan. Ala, dito'y kalatangarodon ang maturog. Saan kan nga umunag di tabalay? Tailak ko tiri daw. Wala. Uri agtuktok ka. Jak ilukat tiri daw. Ha? Ay sus, nakaturugak dito'y indayaw. Nabasa ako nga po iti daw. Ay! Anyabatan ni Badungkaw, tadinak in may rinieng kat agtutudaw. Ay sus, nabasbasa ako. Ay inakon di tabalay. Ay, tunay yan. Badaw! Ilukat mo tiri daw! Badaw! Sige, igupam ta kape, marituyan. Tapno mapudutan tarusok mo. Bumudot ti bagay inton madamdama. Tanakapunnes kamutan. Agam ni buludam laday ta impasuot ko ken kaabistida, ken sweater. Ay, uwan maray. Makita mi tati bunga teraramide marituya. Nakaungitin ni pare Badong. Kaputa awan lakat ja Badong anata ti pampanunutan. Mupayan kayat akaabay ni pare Badong ang maturog. Gapo iti nataer abadong. Nakainlabam. 5 miis ka nung ti panakilangan mo ko ni pare Badong. Kasta ti ko na. Ay na, marituyan. Jak mo, no adda ka din diferensya ti utak mo. Wano, limpyo pailaan. Ay, limpyo pa ilaon maray. Ngam tidakas na, ang mga no saan nakan apaunagan ni Badong mo, ijay balayaw. Ay, sigurado day tamaray. Itanto pa higit di na kayat apastrakan. Idinto tagtunto daw. Isu adituyak pumapailaan. Imbag kada kayo kinni kapitan taman nakaawat kayo launay. Ay sa, agawid kanto ijay balayaw inton agsapa, maray. Saan ang mabalay nga agyan ka ditoy? Di mo kunaan napapakpakan ka ditoy. Banang, saan ko Aguli magkaintay. Na. Nangag mo ka dahit imbagak marituyan. Agawid ka inton agsapa. Uwan maray. Kastaw na. Aguli magkanintay. Ha? Diyak kaya't ngagsaw ka pa'y. Ngame, agdadata amade ti araramidan ni Marituyang. Kang runaan na, diyak kayat nga agnaed dito'y balay. Gapo taawanan abastuta. Ay, uwan maray. Pasensya kayon ta dito'y tinagkamangak ita arabi ay. Agawid akto intun bigat. Pasensya kayaw iti panang singat kada kayaw. No di na kanto paunagan ni Badong mo, makaamukan iti biyag mo. Ay, unay kat nga minday tanan na toyang. Nakakita ka na iti nataer abadong iti tagtagainap mo. Day tamutan tinamagbaliw iti panakilangan mo kinni Badong mo. Anya nga ita,
si kamot lati ang pariko. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanan ang labi da tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Puklay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangag.